now we're going to react on As If It's Your Last Blackpink dance practice. And I'm so excited right now. There's betrayal. We're just... They already finished watching the video. music They'll video. just pretend it's their first time. But it's our first time. Yeah. So, Yeah. Ay, English for more subscribers. Click here to subscribe. so 1, 2, 3. Kaja! Uy, no. Kusog na na, uy, kusog na na. Hello, si Lisa. Si Lisa ni? Abi na, si Jenny. Ay, Jenny, si ano? Ito ni Lisa, uy. Mami ko si Lisa forever. Oh. Wow. Bapahan ni Jenny. Uy. Guwapa. Uy, gwapo yan. Uy, mawala yung mahal kayo sa Rina. Gagasuot ni Jisoo na pink ang color. Mahal kayo na siya. Ay, katong ano. Kung may anak dali oh. Din, sexy na gamay siya. Oh. Dila siya short. Hindi sexy kay si ano. Dili ata siya form kay body. Uy, guwapo siya, Glebs. Si Jisoo. Guwapa man siya. Pero siya si Dara Juday. Si Boom, si ano, si Rose, Si Lisa kinsa. si CL, si Minzy, si ano, si Jenny. Uy, guwapa kay si Lisa. Yes. Kaya siya ay. How do ko siya masayaw? How siya masayaw? Minahan mo ko sa sanina ni Rose. Siya man ang mga gwapong mga sanina pag magbatas-practice. That's practice. Uy, kung di man. Uy, guwapo na siya. Ayos guys na dyan siya. Oh, gani, how'd kayo siya masayaw siya, uy? Ay, pag sa live, kaya ay siya po kaya ang kanang ano kayo. Di, how'd mong good yun siya masayaw? Kasi halkit. Dancer ba yan na siya? Oh, ayos kayo na dira. Swags. Ah. Nice to have you. Eh, dapat mas bayan duman na yun ang tanong tibit. Muna yung sayawon. Kaya dapat mag-comeback ang mga chicks. Comeback daw, honey. Si Rose kaya si friend. Siksihan nila, uy. Si Lisa Uy, nani na pa. idol lang. Ginawa ko sa yung sanina ay, ginawa ko sa sanina ni Jisoo. Jisoo, gani. Treat na ko. Lisa na dapat. Ah. Oh, jud siya ay. Oh, siya. Na 16 ako. Ay, nga lang ka ng performance sa live. Gani. Malayo mag-usip. Inana permiti ang ano no, peg ni Jenny. Oh, hot din no. Dancer man jud siya. Dancer, mag-good Bagay siya. yun sa iyang mag-short. Ay, Wala lang dito silang buhok ngayon. Ano nila ng buhok? Nakahapit na. Kanya pa, pag after ano. Kulbahan yung siya para sa iyo na ako. Yun naman. Sabi na pupukamang. That's lang. Ay, ang marang na yan. At least yatras sila. Salamat po, friend. Ay, hindi pa. Wala pa after. Tigita munday ka. Dili, memorize na ako. Baka nakapilan ako nagibalik. Ako kabalon ako asa na. Dili dyan din tanan yung guys. Uy, wala, uy. Oh, tanan. Maganahan, magod ka sa ano ni Lisa, oy, sa yung suot. Simple lang siya sanina, pero Bagay dyan siya rock. mag-short. Oh. Yeah! Ay, hala, nausa mo na Kita lagi pa tong now. Yes! We're going to watch it again. So that was Blackpink. As if it's your last dance practice. Yeah. So, Uy, dapat L-O-V punta. Sige. sige ka L, ako ang O. V ka. Sama ka. 3. Sige. Love. Dapat ano man to. Ano man to? Ano? Sige. Go. Matching. Hello, Jenny. Jenny. Si Sangvi. Si Lisa na siguro. Bye! Basta si Jisoo ang